Ang gisentro sa atong unang pagbasa mao ang explanation mahitungod sa gugma. Lingiay mong tupad ing na ganahan kang mahigugma na kitang tanan nanginahanglan kitag gugma. Pero ang sakto gidi ay nga kitang tanan mo practice sa paghigugma. Matod pa diri sa unang pagbasa, ang labing maayo sa tanan mao kining mosunod nga paagi. Mahimo nga makasulti ako sa nagkalain-laing pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel, apan kun wala ako'y gugma, sama ra ako sa masaba nga agong og sa piyang-piyang nga nagtagingting. Yan, ingon na sad siya, bisag may hiyas ako sa pagwali nga dinasig, kanang attractive kay muwali, nya makabaton pagyud kog kahibalo nga makasabot sa tanang tinago, mamemorize ang tanang bersikulo, wording sa Biblia, kay portig yung braita. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin og bukid, gamhanan kay ka, makaayo kag masakiton, bisag ka na pang namatay, mabuhi tungod sa imong paggamit sa ngalan sa Ginoo. Apan wala, kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. So unsay naghatag nato og value or bili? Unsa man? Wala lain gugma. Kanang atong abilidad, kanang atong gahom, kanang atong honor, kanang atong wealth, kanang atong say na mga talents, pulos na way kapuslanan basta way gugma. Na niya pa mangigibutan niya diri, bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako ug ipasunog ang akong lawas. Sunan ka na kanindot ana, no? Panghatag ang tanan. Ako makaingon jud ko, dako kay kag value basta manghatag kas tanan. Palitan ning atong slot. Hutda ginig palit, ibaligi ang imong balay og yuta nya, mga sakyanan nya, ipalit og slot, di ba? Mo hapa gyud ko si yuta, moingon ko pagka grabiha gid nimo. Pero bisan pa kunog buhato na nato, matud pa ni Kristo, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Mo na kanang sigig panghatag, labi na panahos eleksyon, portig yung kusuga manghatag, mangadto pas mga suok-suok, manglamano ana mga bulingon kay kamot, kana mga pobre kaayo nga mga bata, kugos-kugoson unya pa picture, apil pagkaon, budol-budol anang naang mga tao nga standby. Mudaig dayon ta, mubutar dayon ta, pero wa di ito'y gugmas ilang kasing-kasing, wa na'y kapuslanan. Tanawa ning nahitabo sa atong Pilipinas karon. Hasta sa nas sa tibuok kalibutan, ilaron rata kay kining mga buhata, kun wa gyoy gugma, way kapuslanan. Ngano man? Nganong wa may kapuslanan para ni Kristo? Matud pas Ebanghelyo, kun wa gani gugma ang kasing-kasing, mura gitag mga bata nga naa nagyampungad sa merkado, nag-standby ba? Kana mga bata bitaw nga wa ka eskwela, nga naa ra gyud magtaksi sa panadiyan. Ana ra gyud sa merkado ba? Kita mo mga bata sa merkado? Awa mo kita. Ako sa una, dadon ko des tabuan ni mama, gamay pa mi, dadon mang ako may dadon kasagaran. Niya mamalit sila ngadto, ibilin ko diha sa katong tindahag asin, kanang naisakanan padung sa babaw des tabuan am nay murag rampa padung sa babaw. Yang nanay na nindag asin diha. Ito kisay nga nato si nang awang amot buhi pa ba kato, pero tiguang naman to atong gamay pa kung bata karon tingay wa na to. Nang awang anha ko ibilin. Nya kana sila sa mama basta mamalit gani, portigyong dugaya mabalik. Anang Ako kapoy kay sige lingkod, barog naman, lingkod naman. Di jud ko mulihok kay moingon sa mama, ay nigbiyahe, ay nigbiyahe. Ah, moabot ito mga batang mga bulingit kaayo. Mga bala, bata pang bulingit pa. Sige, ay, sak, sak. Ana-ana ko, duko lang gid ako, dako la, patay jud ko ron ani. Hadloka na ko ang mga batang bulingit lagi. Suroy-suroy des merkado ba. Mao nang mga bataa nga matod pa ni Kristo, wa gyud magkasinabot. Ang usa motukar og sayaw, di manayaw ang pikas. Motukar sa og kasubo ang pikas, di sad maghilak ang pikas. Nga naman, kanya-kanyang sana sikap or kanya-kanyang diskarte para ra gyud sa kaugalingon. Faction, faction. Mao na basta way gugma. Unsa man ning gugma di ay? Gi-explain dayon diri ni San Pablo, ang gugma mapailubon og maluluy-on. Kumusta mga to mga leaders ron sa simbahan og sa gobyerno? Mapailubon ba og maluluy-on? Pagkadaghan sa gibahaan, pagkadaghan sa wa nay gikaon, pagkadaghan sa way balay, pagkadaghan sa mga masakiton nga way ikagasto, pagkadaghan sa mga estudyante nga gusto mo eskwela way ika-eskwela, doon na ba'y naluoy? Kadaghan sa mga makasasala, wa ba mag-away? Wa ba ta magpinatyanay? Mapailobon ba ta sa usag-usa? Ha? Ilingay mong tupad. Ing na taas kag pailog. Na. Taas kag pailog. So kana di ay gugma, mao day nay basihanan nga mahimo tang mapailobon og maluluy-on. Imagine na og kitang tanan, labi nas mga leaders nato sa nasod, mapailobon ta og maluluy-on, maggubat ka ta, mag-away ka ta, mo spend ka tag billions of pesos para aning mga away-away nila. Kana, tubaga. Ang gugma dili masinahon ni tigpasikat. Dili masina, di sad tigpasikat. Kanang masinahon, tigpasikat man sana. Kumusta ato mga leaders? Di ba masinahon? Dili tigpasikat? Nagipang-post sa social media ay. Sa wapa sila mulingkod, ordinaryong tao. Karon nga nilingkod na pagkamahala og mga gamit. Pagkadagkuag bili sa ilang balay, sa ilang mga sakyanan. Pero kaniadto nga wa pa kalingkod sa posisyon, sus, ordinaryo kaayo. Kaniadto wa pa mapari, pagka pobre. Sukad lang na pare, kamo na lay sumpay. Ang gugma dili garbuso, ang gugma dili bastos, dili hakog, dili sukanon. Kana diyang bastos, no? Dili nang bastos lang og bakba. Bastos gyud binuhatan. Kay kana usahing bakba, amay masanang koreksyonan kay og bastos kag bakba, mura masag duol sa kas bastos og binuhatan. Pero ang grabe gyud kanang bastos og binuhatan. Unya hakog, magskuyog day na kabas na garbuso, bastos, hakog, nya sukanon. Kuyog na sila. We, imong tupad lingi ah. Ing na di ka sukanon, di ka hakog. Oy, hangol kay giyuta, hangol kay giyuta, siging pangural, wa na lay agianan ang silingan. Naa pagyoy gamay untang agianan, butangan pagyog haligi dias tunga. Pagkahakog yun. Pagkabastos. Di ba bastos man na? Kanang alihan bitaw nimo ang daan sa imong silingan, binastos na eh. Binastos, hinakog. Unyag imong badlongon, suko. Wa na ginay gugma. Nya mudagan dayon og posisyon sa katilingban. Magpailik. Labaw na gyud magpari, nya hakog ay giyuta. Pari ba hakog ay naa ba? Nabay pari nga hakog og giyuta? Naa wa. Kusga. Kamo ba? Hasta ako, inyo jud kong kuan. Ay, sa taon, patuyang malangsan mo yung taon. Eh. Ah, bahala mo diya. Ang gugma, dili madinumtanon. Dili malipay sa dautan. Kun dili sa kamatuoran. Ang gugma kuno di gyud madinumtanon. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud gidumtan karon, taas ang kamot? Kana bang way gilikay-likayan, way gikalagutan, ana, way gibungol-bungulan? Ang tanawa, upat ra kabuk ang niisa. Kamo dihang mga online parishioners, ang ato kang mga politicians wa magdinumtanay. Ang mga pari o mga madre o ang nag-active sa simbahan, wa kay nagdinumtanay. Wa? Wa kay bakako nato, musulti jud ka tas tinuod kay ang gugma kuno malipay gyud kamatuoran. Eh, lingya imong tupad, igna musulti jud kas tinuod. Tinuod. Mga bana, sige magyumog ingos inyong asawa, "I love you." Musulti gyud mo tinuod. Ah, animal sige mo tanan. Kamo mga asawa, asawan, musulti gyud mo tinuod sa inyong bana. Kamatuoran gyud. Ang gugma mapailubon, matinuohon, malaumon, ug kanigi pinakaimportante, mulahutay gayod. Pasabot di ay way laing makahatag og tinuod nga kalinaw, kahiusa og kasulbaran sa atong mga problema karon nga kalibutanon, nasudnon og unsa pa diha sa pamilya og sa atong personal. Praktiso nato ang gugma, puy-an nato ang gugma. Mao na sa atong ebanghelyo, ingon si Kristo, kita mong Juan nga magbubunyag, nga wa mo kaon, wa mo inom og mga ilimnon nga makahubog, ingon mong giyawaan. Kay kani man kung way gugma, kusog kay ni manghusga. Ano bang garbo lagi? Nya kita sad mo nako nga inom ko, tipon ko sa mga makasasala, kuyog ko sa mga palahubog, kuyog ko sa mga kobradors buhis, kuyog siya sa mga prostitute. Unsa man say gisulti? Giyawaan gyapon. Ingos Kristo, ang tinuod ang gugma kamaong muhigugma bisan pas mga tao nga makasasala. Muna ingos Kristo, higugmaa ang inyong kaaway. Ang tinuod nga gugma makapahiusa sa tanang katawhan, kay ang tinuod nga nahigugma dili magsapayan kung ako mabati, kung ako mauwawan, kung ako masakitan o kaha ako mamatay, basta tagaan tika sa akong pag-atiman, sa akong pasaylo, sa akong pagsalig, sa akong pagsuporta. Tagaan tika. Nindot no? Sige, katapos ang lingi sa imong tupad, ingna, maging sino ka man, mamahalin kita. Sige, ingna. Sige na. Sus, kanindot ka kung ang atong mga politicians dinhi sa atong nasod og sa laing nasod, muhunong na sila ining away, dinumtanay, dinautay, pagkanindota ka kung banos na gyud ang paghigugmaay, pagpasayloay, ang pagsuportahay, baka dang suportahan nimo ang mga maayong buhat sa imong kauban nga leader. Dili kay dauto nimo tungod lang kay dili mo kaubag partido. Dili lang kay imong gubon ang iyang gibuhat tungod lang kay dili mo parihas og standards. Mahitabo biya na dinhi sa simbahan, biktima baya kanunay ang katawhan, ang mga parishioners, ang karong pari, ang pari karon maghimog ingon ani, inigabot na sa bag-ong pari, iya na sa tong gubon kay maghimo na sa siyag iya. Nahitabo sa na dinhi sa atong simbahan. Dili na hinuon kayo grabe kay mananghid naman ron didto sa atong obispo sa committee nga gi in charge, pero naa pag dili mananghid. Moingon lang dayon, buot mo nako, ako'y pari dinhi. Nya mura ra bag pila siya katuig diha mapari. Pila man katuig? Labing dugay, 6 katuig. Og ma-extend gamay, ma-extend gamay. Mao sad ang mga politicians, ako'y barangay kapitan, ako'y mayor dinhi, ako'y gobernador, ako'y presidente. Mura ra bag yung pilak siya katuig maglingko diha. Mao nang dunay succession, nya doon na sa doon tay continuity. Doon ay pag-preserve unsay nindot. Ang atong hunongon, kanang mga bati, kanang nakahatag og kadaot, sama anang graft and corruption, kanang naang drug addiction, kanang smuggling, kanang naang sa pilain, illegal mining, illegal logging, illegal fishing. Mao man ay mga angay hunongon. Pero kana mga proyekto, farm to market roads, mga bridges, mga flood controls, ato ginang ayuhon. Kanay padayonon, ato paganing paninduton, bahala nag mga hurot atong kwarta para diha. Kanindot unta, no? Kaning ato rong simbahan dinhi, ato man unsa nindot ba ni? Tan-awa unyag mapulihan ko dire. Doon lagi mo puli din nga gubuon ning tanan. Okay ra ninyo? Ayaw kay magkaaway ta. Ipaguba lang, ipaguba gyud. Paguba. Total siya may manubag sa Ginoo. Kita nga naghimo ani, apil na mo mga online parishioners nga countless of you, ato lang dawaton kung doon nagoy yawan-on nga moanhi dinhi, kana bang dili mahigugma ba? Dili mo preserve. Ang atong gubuon kanang atop nga nagto, kanang kisami nga hapit na mga tagak, ato ginang ilisan, kanang kurente nga way hapit o na ta kasabot og hain na ning koneksyon, wa na tay klarong wiring, wa na tay klarong lingkuranan, kanay atong ilisan, atong bungbong baro nga buslot na, kanay atong ilisan. Unsay gubaon, unsay dili makahatag og kalipay og kasiguruhan sa atong isig katao, maunay atong ilisan. Pero kanang functional, kanang makahatag og kaayuhan, sistema man o mga buhat, atong padayonon. Mauna ang gugma, kay ang gugma dili malipay sa dautan, malipay gid siya sa kaayuhan o kamatuoran. So salamat kay ninyong sigig palit og slots dinhi. Nahigugma gyud mo. Congratulations ninyong tanan. Padayuna na, di gyud mo magmahay. Nya kamo sang mga scammers, maghinulsol na sad ta oy, ayaw sa kay mo patuyang. Mao na kamo sang mo donate dinhi, subaya gining atong YouTube channel ug ang atong mga online masses kay naa dinhi ang atong gitawag og official information aron mo padamo dinhi kwarta, dili mo maabiktima sa mga scammers. Siguro agyod kinsay atong official contact persons, contact numbers o contact account numbers. Ato nang ipakita dinhi kana gyung inig kanta sa atong offertory song aning atong online mass og sa atong final song. Kana lay tan-awa kay makakita mo og laing ibutang dihang number nga wa aning panahona og magduda gyud mo, hala, tawagi. Tawagi ginang nambera nya istorya-istoryaha. Siguro ang taga San Vicente Ferrer Parish gina. Og da, di gani tawagis Padriciano ako. O kanis Remedios Ocaba, Hinara Laborte, Edna Barosa, Bernardo Jacobi. Mao ning mga ngan nga inyong tawagan aron ma-confirm kung tinuod ba na. Pero kanang sa tuwingan aning scammer nga magsigig pang scam. Sa tuwingan na to. Naa na gasigi na siya balik-balik karon, ana siya na biktima karon bago. Wa gyud gugma. Siging pamakak, siging pangdaot para lang makakwarta. Luoy kayo, no? Ana mo na iampo sa nato sila. Eh, lisod gyud kaayo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. Og kinsa maning maong katawhan, ang katawhan nga naghigugmaay, ang katawhan nga nagsigi og bansay sa paghigugma sa iyang isig katawo. Manindog na ta kamong nahigugma.